evangelistic seminar ang gipahigayon dinhi sa Philippine College Foundation Gymnasium. Usa ka makahuluganon nga kalihukan nga nagpalalom sa pagsabot sa mga tagna sa Biblia ug sa ilang kahulugan sa atong panahon nga adunay temang Bible Prophecies Without Borders. Daghang tumutuo ug mga bisita ang nagtigom aron maminaw sa pagtuon sa pulong sa Dios nga gipanguluhan ni Pastor Edwin Gulfan. Ang seminar naghatag og mas lawom nga pagsabot sa mga tagna sa Biblia ug sa ilang kahulugan sa atong panahon karon. Daghang mitambong ang nakaangkon og bag-ong kahibalo ug espirituwal nga kadasig ug napalig-on ilang pagtuo ug pagsalig diha sa Ginoo. So, dako kay among pasalamat no nga nakakuan mi, naka-facilitate mi, nakatabang mi sa buhat sa Ginoo diri sa PCF ngani nga krusada tungod kay dako kay ni kalabutan sa matag usa ka namo. Pa-inspire gid sa ko sa pagpaminaw ani nga program kay ang pulong sa Ginoo. Karon dako kay kong pasalamat kay tungod ani nga program daghan kog natun-an. My only message to the rest of the listeners, especially the students here in PCF, is that truly God loves and cares for you. Ang pagtuon sa balaang kasulatan gitandi ni Ginoong Hesus sa pagkaon. Kita ingon nga mga tao nagakaon ta og katulo sa usa adlaw in average alang sa pagbuhi sa atong lawas. May pulong si Ginoong Hesus nga nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga gilitok sa baba sa Dios. Ang iyang gipasabot, if we want to be alive spiritually, we have to eat the bread of life which is God's word. Nagmalampuson ang maong seminar ug adunay 25 ka mga hamiling kalag ang midawat sa santos nga bautismo nga nagpamatuod sa ilang desisyon sa pagsunod sa Ginoo. Ang maong seminar nagpahinumdum kanato nga ang mga tagna sa Biblia dili angay kahadlukan kundi giya aron kita magpuyo nga andam ug puno sa paglaom. Gikan diri sa kaumhan sa Central Mindanao Mission, kini si Irish Gallardo alang sa MIZPA Live News and Commentary.